Aritas report magigalang Eric Amaro. KDI 46 anyos nga construction worker dakpan kini human giingong gilugos ang 14 anyos nga silingan. Report gikas PNP Eric Amaro. Live report. Magkakigilaan gikan ang kaso kalapasan sa RA 8353 kining anti-rape law og in relation po ni sa RA 7610 no o Special Protection and of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination aga di namang kaso gipasaka o tinigikay bato ka aning usa ka 46 na construction anyos nga construction worker human matod pa ang siingan ining nga dalagita gi lugos Drines may barangay Manila siyudad sa Sugbo gi ilasa kapulisan na ninapan na si alias Toti 46 anyos residente sa barangay Manila usab ni nga siyudad sa Sugbo dino na nini midagaw sa Babulo Police Station ang girikanan sa mga 14 anyos nga biktima human kining mao nga high school student nga dalagitan nagtugan usab sa inahan na wala gina samtang ang biktima gisugo sa uyon sa pagpalit og kini pong ilimnong makahubog na lipat aga kini pong mao nga 14 anyos suman sa pagbalik niini wa na ang iya sab nga uyuan ug ang suspect na lang ang nabilin sa mao nga panimalay matod pa kalit ang biktima gi bitad sa suspect paingon sab sa kasagingan luyos balay ug didto gi lugos subay pa sa biktima nga wa din siya magkasakit mga tabag tungod sa kadlok kuman gibaharan sa suspitsado nga kuto aga kinabuhi hinuon bisan pa man sang kahadlok wa nagpadawog aga kini pug biktima o ganito ana lang gyud sa kining inahan ang inahan wala ini tugan sab samahan og gidakop by citizens arrest sa suspitsado o gi turnover ngadto na usab sa kining Mabulo Police Station sa habi pod sa suspitsado gihimakak ni ang mga pasangil nga pagpanglugos mihulagway nga doon na sila relasyon sa mga usab nga biktima. So far katropa Eric mga kilamaw nito gagasikas Babulo Police Station mga katropa basta kapensutan humot lamay sustansyado og mas magka-healthy mo kung kaninyong imnon nga kapihasan to plus kumax nila mas Yaswell Incorporated. Alang sa Pilipino para sa Pilipino sa katropa Eric Amaro XFM. XFM report.